matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, Petsa 4 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Ang hatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, sewage sa treatment plant sa GTLMH na humana. Pagputol og kahoy nga walay permit, mahimong mapriso hangtod 12 ka tuig. Cayetano gusto og mas halapad nga investigasyon sa flood control anomalies. Supreme Court gipalig-on ang life imprisonment, 5 milyones pesos nga multa versus illegal recruiter. J2J oil procurement gipanawagan sa Senado. Sa gawa sa nasod, mga hacker sa North Korea gitudlo nga mga suspek sa 300 milyones dolyares nga crypto heist. Usa ka magwawali sa Russia napalgang patay sulod sa bilangguan. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa Balang Kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nahumana ang sewage sa treatment plant sa Gregorio Tilios Memorial Hospital. Ana sa 100% ang physical accomplishment sa pasilidad. Nagpasabot kini nga andam na ang planta sa pagserbisyo sa katawhan isip kabahin sa pagmodernisasyon sa serbisyo publiko alang sa mas limpyo ug mas maayong sistema sa sanitasyon sa Iligan. Ang proyekto gipunduhan sa lokal nga kagamhanan og 36.5 milyones pesos. Gilauman nga makatabang kini sa paglimpyo sa hugaw nga tubig sa dili pa kini ipagawas ngadto sa mga agianan sa tubig aron malikayan ang polusyon og mapanalipdan ang panglawas sa katawhang lumulupyo. Gipahinumduman sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR ang publiko nga illegal ang pagputol og kahoy sa nasod kun walay permit bisan pa man pribadong yuta ubos sa Presidential Decree number 705 revised Forestry Code. Sumala pa sa DENR, kinahanglan nga ang hustong permit sa dili pa muputol og kahoy. Ang paglapas nini mahimong magresulta sa pagmulta o pagkabilanggo. Kinahanglan mo kuha og tree cutting permit sa City Environment and Natural Resources Centro. Ang natural nga kahoy tubo sama sa Nara, Mulabi o Kamagong, hugot nga gipanalipdan. Ang mga tanom nga kahoy sama sa mahogani, Jimelina og fruit trees nang inahanglan gihapon og permit og mas dali ang proseso kung mapamatud-an nga gipanagyahan ang maong kahoy. Samtang ang mga premium o endangered species nagkinahanglan og dugang clearance gikan sa DENR. Sa pag-apply, isumite ang sulat o tuyo sa pagputol, pruweba sa yuta, barangay clearance, LGU certification, letrato o sketch sa kahoy o replanting plan nga nagkinahanglan og 50 ngadto sa 100 ka multa matag putol sa kahoy. Sa mga emerhensya o peligro na nga matumba ang kahoy, pwede kining putlon dayon. Apan kinahanglan ipahibalo sa sentro o barangay sulod sa 24 oras og dokumentasyon og litrato o video.
ang illegal nga pagputol og kahoy ubos sa Section 77 sa balaod magsilot og pagpriso sa unom ngadto sa 12 ka tuig og multang 10,000 pesos hangtod usa ka 2,000 pesos labaw pa og makumpiska ang mga kahoy og ang mga gamit sa pagputol. Og balita sa kauluhan, nanawagan si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano og mas lalom og komprehensibong investigasyon sa sumalapay irregularidad sa mga proyektong flood control. Luyo nga ipunting lamang sumala pa ang focus sa partial report sa Senate Blue Ribbon Committee. Sa usa ka pahayag, gipamugos ni Cayetano nga dili paigo ang pagtuki sa pasiunang taho kung dili usab kini nasakop ang kinatibuk ang hulagway sa isyu. Sumala pa sa senador, adunay peligro nga malimitahan ang investigasyon kung ang mamahimong basihanan lamang mao ang draft report nga gipagawas ni Senate President Pro Tempore og Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Ping Lacson niadtong Pebrero. Nga hangtod karon ang dili paghapon pirmado sa igong ihap sa mga senador aron maatubang kini sa plenaryo. Giangkon usab niya nga nabasa na sa pipila ka mga senador ang naasong report apan wala paghapon sumala pa nagkauyon ang mga senador sa pipila nga ila ang nahibaluan. Hinungdan karon gikinahanglan pakining susihon pa og mayo. Wala usab kini sumala pa niya nga hulugan nga dili mo pirma ang pipila ka mga magbabalaod kundi adunay mga bahin lamang nga nanginahanglan og dugang pag-usisa o pagpatinaw nini. Samtang gihatagan og katinawan ni Cayetano nga nagpadayon pa ang investigasyon o gilaumang mas daghan ang testimonya o ebidensya ang ipagawas sa mosunod nga mga paghusay. Gipalig-on sa Korte Suprema ang life imprisonment og 5 milyones pesos nga multa batok kang Elizabeth Espirito Mendoza tungod sa large-scale illegal recruitment. Sa desisyong gisulat ni Associate Justice Raul Villanueva, napamatud ang nang agni siya og mga aplikante alang sa trabaho sa Japan. Misado sab siya og taas nga suhulan og benepisyo og naningil og 15 pesos ngadto sa 40,000 pesos bisan pa og walay lisensya gikan sa Philippine Overseas Employment Administration. Kapin sa 12 na ka mga biktima ang mitisdigo nga wala na dayon ang gisaad niini nga trabaho bisan nakabayad na sila og nakasumiti na sa ilaang requirements. Giklaro sa korte nga paigo og magkatugma ang testimonya aron mapamatud ang pagpangilad. Wala usab tuhoy ang depensa ni Mendoza nga siya ang aplikante lamang tungod kay milutaw nga aktibo siyang nang-agni, nangulikta og bayad og nagpailang adunay gahom nga magpadala og trabahante sa abroad. Una na siyang gihukman sa Regional Trial Court og dapigan sa Court of Appeals of the Philippines aya hingpit nga gipalig-on sa Korte Suprema. Gipalig-on usab ang hukom sa 12 ngadto sa 20 ka tuig nga pagkabilanggo og 1 million pesos nga multa alang sa simple illegal recruitment sa ilalom sa Republic Act number 8042 nga giamindahan sa Republic Act 10022. Nanawagan si Senadora Amy Marcos sa kagamahanan nga hinanaling magpatuman og direktang government o government oil procurement aron mapakunhuran ang epekto sa padayon nga pagtaas sa presyo sa lana sa pangkalibutanong merkado. Sumala pa sa Senadora ang ngayon unta ang direktang mupalit ang gobyerno og lana gikan sa mga nasod nga supplier og ibaligya kini sa kontroladong presyo aron makatabang sa mga sektor nga grabing naapektuhan sa oil price hikes sama sa super, mag-uma og mangingisda. Giklaro ni Marcos nga hinay kayo ang tubag sa administrasyon sa krisis nga dala sa tensyon tali sa Estados Unidos ug Iran nga padayong nagpataas sa presyo sa lana sa kalibutanong merkado. Gikwestiyon usab nini kon nganong wala sumala pa na pahimuslan sa gobyerno
ang kahigayunan nga makigatambayayong sa Russia sa panahon sa gipatuman nga sanctions waiver. Gibalikan usab sa senadora ang kasinatian sa nasod niadtong dekada 1970 kung asa nakigsabot sumala pa ang gobyerno sa ubang nasod alang sa direktang pag-angkat og lana sa mas ubos nga presyo aron maminusan ang epekto sa oil shocks niadtong 1974 ug 1979. O karon sa balita sa gawa sa nasod, usa ka grupo sa mga hacker sa nasod sa North Korea ang gitudlong suspek sa pagpahigayon og 300 milyones dolyares o 18.2 bilyones pesos nga crypto heights karong tuiga. Ang naasong scheme gibuhat sa mga hacker aron nga kuhaon ang dakong kantidad alang sa pagpundo sa ilang nuclear program. Ang naasong grupo sa mga hackers nga gipanganlan og Lazarus na ila sa ilahang abilidad nga muhak halang sa gobyerno sa North Korea. Kini nga akusasyon dili kayo kon dili kausa ang gibasol sa naasoy mga hackers nga natahong ni kubra og 3 bilyones dolyares o 118 bilyones pesos nga pundo gikan sa ilahang mga nabiktima. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka magwawali nga naila isip vlogger o blogger ang napalgang patay sulod sa usa ka prisuhan sa nasod sa Russia. Ang nasoy magwawali na ilang iyahang tinuhuang Kristohanon pagsupak batok sa tinuhuang Islam sa pagpromote og kalinaw ngadto sa nasod sa Russia ug Ukraine. Giakusahan ang nasoy magwawali sa kaso nga gidaot niya ang mga Muslim o gimanduan sa korte nga moagi og psychiatric treatment. Nataho nga ang naasoy magwawali namatay tungod kay gipugos siya sa kapulisan nga magpahigayon og siyam ka adlaw nga hunger strike. Gianunsyo sa kapulisan ngadto sa iyang pamilya nga namatay ang naasoy magwawali tungod kay naghikog apan dili kumbinsido ang pamilya sa rason og investigasyon sa kapulisan. O karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang nasod nga Pilipinon padayong makasinati sa mga madag-umon nga kalangitan ang Western Visayas, Negros Island, Zamboanga Peninsula, BRMM o Palawan ang makatagamtam o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa pagpanalugdog, pagpangilat, ginagmay mga pagulan, ilabi na panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa esterles. Sukod sa temperatura dili sa dakbayan sa iligan ng kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:32 ug mosahop niya sa alas 6:14 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigswat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon Pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug moingon maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.